struggle ka siya ma'am, oy, kay like, if nabitaw kay pamilya sa layo, then ga-worry sila, hila ka gid to the max ma'am, like, karon nga day, pag after sa Bagyo na day, wala pa karon, walay communication, everything, walay light, walay fresh na mga Cellphone. water, nga na. So pagka, if I'm not mistaken, kay after 3 days, naa siya usa ka place, specific place pod na naa dito ang signal. So tanang tao naa dito gatapok ma'am, Really? which is in tertiary levels among island. So in the Siargao Island Institute of Technology, naa sila dito usara ka buok nga, I don't know kung unsa ginayos nila, basta kay naa dito signal lang siya ma'am. So naa dito entire people in Siargao ni adto dito ma'am just to contact their family nga naa sa layo. Then the emotion there kay heavy kaayo ma'am, kay kanang bitong pagtubag sa tawag, manghila ka tanan ma'am, kanang buhi rami, kanang okay rami, naapa mi. So makita gid nimo na kung unsa gid mi sa Odette nga walay signal, walay tubig, lisod kay ang mga pagkaon ing ana. So mao to nga lisod pod ang uban mga students nga na-trap dito sa island, kay dili man sila dayon basta-basta kole, kay wala man siya mga vessels nga gabiyahe tungod atong bagyo after sa bagyo ma'am. Pila ka months aya mo naka-recover, fully recover? Karon, kumusta mo? Okay na ma'am, okay na ang island. So naka-recover na gyud totally? Naka-recover na gyud siya, pero I Pila think ka months? mga 6 months gihapon siya As ma'am. in, half a year. Pero ang kurinti ma'am kay paspa siya like I think 1 month or 1 month and a half before